Ngayon po ay dadako din tayo sa tanong. Brother Eugene, handa na po ba kayo, bro? Yes, bro. Okay, meron ka pong 10 minuto upang tanungin si Brother Jerwin. Go ahead. Alright, so once again, magandang gabi, mayang gabi sa itong mga suki na minaw. Unang pangutana, Mr. Jerwin Rosales. Imo man gipamatud-an, imo gisupak akong tema nga ang relihiyon dili makaluwas. Yan ang mga teksto nga imong gipangbuhian, naabay nabasa diha nga ang relihiyon dili makaluwas. Yes or no? Yes. Santiago 1:26. Gingon dira ang relihiyon nga walay buhat, way pulos. Klaro kaayo nga dili gyud siya makaluwas. Unya napoy mabasa dira nga si Kristo lang gyud nga ang pangalan nga maghahatag sa kaluwasan ug wala na ilain. Sunod pangutana kanang Okay. likod. Next question. Santiago imong gigamit. Nabasa ba diha ang relihiyon di makaluwas? Yes or no? Klaro nga mabasa implicitly nga way pulos ang relihiyon nga kanang walay buhat. Unya dili gyud pud mabasa nimo nga ang relihiyon maluwas. Klaro kayo. So kung tanga Giingon ni San Santiago nga ang katong relihiyon nga walay pulos, so naay relihiyon nga naadyoy pulos. Yes or no? yes, na relihiyon pero dili lagi na makaluwas. O dili Okay. na makaluwas ganuman. Kay sumala sa kong istan gaina walay lain nga ngalan ang gisgutan nga ilaas lalong sa kalibutan si Kristo ra gyud. Dili relihiyon, dili ngalan sa relihiyon nga kanang gitawag nga Roman Catholic dili ay. Okay, maramanan ninyo. So walay relihiyon nga makaluwas kung dili si Kristo ra gyud. So kung tanan. Okay, next question. Kanang relihiyon nga naay pulos, makaluwas na o dili? Okay, sumala sa Biblia, dili lagi makaluwas ang relihiyon. Kay ang makaluwas si Kristo ra gyud. Tungod sa iyahang gugma nga gitawag og grasya. Ang tanan nakadawat sa kaluwasan. Ang problema lang kung kanang kaluwasan nga imong nadawat, wala nimo siya gitawag gikinabuhian. Kay masayang siya, no? Masayang siya ang kaluwasan. So, sunod pangutana. Okay, ang kanang relihiyon, bro, matod nimo naa di ay relihiyon nga naay pulos. Ang akong pangutana, kining relihiyon nga naay pulos, maka-imperno ni o makaluwas? Okay, tubag. Maka-impirno gyud na siya kung kanang iglesia nga naipulos unya dili way buhat, no? Sumala sa Santiago gitawag Santiago 1:26. Maimpirno jud ka. Ang iglesia or ang relihiyon nga naipulos unya walay buhat, way pulos man. So maimpirno jud ka paingon dira. Kay nganong man sayang man ang iyong doktrina dili nimo tumanon. So kailangan kung tinuod man ang imong doktrina, imo ginang kinabuhian kay para makita Sunod na ikaw anak pangutana. nimo. Okay, sunod pangutana, katong relihiyon nga naay pulos, apan walay buhat, maka-imperno. Apan kining relihiyon, bro, nga naay pulos, unya napoy buhat, kompleto tanan, kompleto Ricardos, maka-imperno ni o makaluwas? Okay. Walay mabasa nga na Objection, Mr. Moderator. at unya Moderator's time. Kay ngano? Moderator's time. Yeah, objection sa ko, bro. Moderator's time. Okay, Brother Eugene, ano pong objection? Ang akong pangutanan niya, kini bang relihiyon nga naay pulos, dayon naay buhat, kay nga walay buhat basta naay pulos, maka-impirno. So kini relihiyon nga naay pulos, naay buhat insakto, klarong nagsunod sa sugo sa Dios. 100%, walang labis, walang kulang, maka-impirno ni o makaluwas? Okay, ganito po yan. Brother Jerwin, makinig pong mabuti. Ang pwede mo pong isagot, may impyerno o makaluwas. So, ibig sabihin, mamili ka muna doon sa dalawa bago po magsalita ng ibang salita o magpaliwanag. Go. Maka-impyerno o makaluwas? Okay. Okay. Makaluwas na siya. Okay, makaluwas na siya kung imong kinabuhian ang kinabuhi ni Kristo. Okay, mo manigin sa Biblia pero
walay mabasa sa Biblia nga adunay relihiyon nga makaluwas. Kaya nga no, ang relihiyon nga ang timaylan sa relihiyon nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, siyempre kato nga ibuhak. Okay. Okay, muna kong tubag. Bro, Tungtana. i-cut off na nako ning pangutana kay niuyo na sa nga kanang relihiyon na makaluwas di ay. Okay, is close na ta. Wala na ko'y pangutana. Kaya nga naman siya, makaluwas. Di, makaluwas din relihiyon. Alright, so morat. Moderator's time. So ganito siya, wini-wave mo na ba yung naiwang Oh, na-wave na nako bro. I-wave ko na kasi ang sabi ni Rosales, pinapili ko sa kung ito bang religion na ito ay makaligtas ba? Sabi niya, oh, makapagligtas, makaluwas. Di, case close na. Mura itong topic. Doon mo na lang siguro yan ay ano no? I-state sa conclusion. Basta mora to, reason ako. Rolls na